Hallelujah. Thank you, Jesus. Again, uh, congratulations sa tanan nga mga ni-graduate sa tanan nga mga mo graduate tay pa. Congratulations po sa mga ginikanan nga ni-graduate. <laughs> ni-graduate sa Byron nun. Ni-graduate sa uh, pag-study, pag pag-hatod. Pag so, graduate tag mga pila ka semana na Balik na po ito pagka uh, July. <laughs> Indrol na po. So, salamat sa Ginoo. Anyway, sige, din siya ta sa pulong sa Gino. ah, uh, before, before that, uh, mag-question mag, mag sa ako, abtake dayon kung kinsa itong mga nakahibalo, abtake dayon yun, uh... <laughs> ab nagduol da rin, kung kinsa'y, kinsa'y, uh... abtake, itong mga nine notes, balik ko na ko, abtake dayon mo. Sige, ah uh, duol dayon unya, uh, i-answer dayon kung unsang ako, unsa'y um, tubag sa pangutana, onsite team verse na to, especially sa Balang Espiritu. Duulog dagan da yon. team verse na to. I think mga two, three Sundays na siguro. Isa lang ha. Three Sundays na siguro ako ang i-mention ni eh. nga ningon ta. ningon ko. Nga muna ang team verse na to sa Balang Spirito. Sige, duula yun. At agad na clue. He works in us and He works with us. Abtik dayon. yun. John 1.17. Okay, John 1.17. Okay, na-premium pang Lord. Lamat sa ginoon sa Lord. <laughs> okay, update, update. Balik ko na ko, abdik. Dayon mo ha? Uh, ang, ang, ang team verse na sa, sa atong gihisgutan for how many, I think two, two months na ba ron? Ikat, ikat two months na to gihisgutan ng ang, ang, ang Holy Spirit. O gabalik ko na ako, naatay practical application na yan eh, pero there will be a time sa worship team, o given ganis sa morning, at one in buhaton, uh, practical application. Okay, ikaw ha. Abtik da yun. Dagan da yun diri. Okay. Sama sa gitulo sa uh, 1 Corinthians um, 12, 5-11, what are the three categories nga giingon sa 1 Corinthians 12 ng mga gifts categories. Abtik na yun. Give that do, gives that sees, and give that says. Tama to, tama to. abtik na yun. Anang yun, ano yun. Oh, pagtuo, dako, pagtuo ng makadawat yun. So, <laughs> first... 1 first Corinthians, uh, Corinthians 12, itong isgutan eh. Uh, five to seven, five to eleven. Ingon ulig ituluan ta. There are nine gifts of the Holy Spirit. Ogang kanas yon na categorized sa gift that says, gift that does, and gift that sees. So later on, ako nang ipadayo ng share. Siguro bona ninyo time, I mean last ng ng part. Oo last na lang, last na lang. Ng abtik ha? Last Sunday, last Sunday, siguro last two Sunday ago. Ako nang gi-share. Oo nga, ako Ang importance or una akong gisulti ang I mean, ang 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 essence sa First Corinthians 11, 12 and 14. Hatagi daw ko at least isa ka quote or isa lang ka natun-an nato nganong nagpatunga ang First Corinthians 12 nga naghisgot about the gifts of the Holy Spirit. Okay, hatagi lang ko, hatagi lang ko hatagi lang ko essence kanang importansya unsa ang First Corinthians 11 unsa ang 1 Corinthians 12 ug unsa ang 1 Corinthians 13 essence lang actually na Nagibuhat ah, na ko gibuhatan na ko ni reels pero wala pa na ako gi wa pa na ko gi post wala oi modul jian update the oh daghan kay notes JR nalibog na asa ata na <laughs> Wala, wala. Kung wala, kaya ito, padayon ta. Ah, sige daw, si Etima na lang. Kung wala mo, wala mo, Ansel. Si Etima na lang, wala yung premyo. Kaya Etima, kagigikan mo na siya, ha? Ang premyo. Wala, wala yung matindog. Okay, kung wala yung matindog, akong tubagon, pag wala, next. Last na nga, na, na question. Huwag ko na yung, ah... Uh, <laughs> Dali yun. Okay, ang essence, balik ko na ako, isulat ninyo. Kung wala mo ninyo na sulat, ang rason nga nung naa ang 1 Corinthians <coughs> 1 Corinthians 12 bigan naghisgot about the gifts of the Holy Spirit unya ngatung-an siya sa 1 Corinthians 11 o 1 Corinthians 13 because ang 1 Corinthians 11 naghisgot about the body and the blood of Christ. Ang 1 Corinthians 12 naghisgot about the gifts of the Holy Spirit o ang 1 Corinthians 13 naghisgot about paghigugma. Okay? So sa laing essence or sa laing word kung isumpay nato na back to back or side to side You cannot experience the gift of the Holy Spirit kung wala ta kasabot o wala nato gi-acknowledge ang body and the blood of Christ. Okay? Onya ang resulta when you have the gift of the Holy Spirit by acknowledging the body of Christ and the blood of Christ, you will easily love. Okay? Dilita, lisod mo muhigugma igsuon kung wala nato nasinati ang paghigugma mismo dara sa presensya sa Ginoo. Mo kailangan nato i-acknowledge ang paghigugma ni Jesus dito sa cross which is naghisgot nag about na lawas o yahang dugo karuman tungod ni ana na dawat og naangkon natong balaang espiritu og ni resulta na sa paghigugma dili lisod mo higugma tungod kay na sa tuang balaang espiritu okay last na lang unsay essence kanay tubag abtik ta yon basahan ninyo kung mabasahan ninyo 1 Corinthians 12 verse 11 unsay essence ni ana nga verse Unsa importansya niya ng verse, basahan ninyo. 1 Corinthians 12 verse 11. At tayo yun. Kaya kung wala, ha, salamat sa ako na ano, ng Panglod. Ang essence, ha? ang essence. Ang main niyang uh, crumb, crumb uh, crunch, crumb. Wala. Chamba-chamba lang, chamba -chamba. Jer, do ulit, Jer, kaya na. Sige. Wala, ba'y mo to ba? Oy, ang mo to mo? By faith, by faith. Holy Spirit. Ay, <laughs> <laughs> isa klaro laro na ko. Ang isigisigutan na, Holy Spirit na. Pero ang kana nga verse, kana lang nga verse. Oh, 11. 11. 12.11. Unsay essence, unsay importansya niya. Unsay makita ni mo dito na part sa Holy Spirit na kailangan na masabtan. <laughs> okay. Wala, wala. Wala yung motobag. Okay. Isulod na na ako nyo sa akong bulsa. Ik ikaw, gihapon. Wala mo. Igi ka man si mong premium. Okay. okay. Abrehi lang ko, Brad. Abrehi. 1 Corinthians 12, verse 11. 1 Corinthians 12, verse Nah, Okay. But one and the same Spirit works all of these things, distributing each one individually, ang essence yan ng verse, as He wills. Okay? Ang essence niyan ng verse. Yes, dagdag mga verse about the Holy Spirit. Yes, about dagdag uh, mga verses nga gihisgot about He He give each individually. Pero ang a verse naghisgot about He is the one that gave as He wills. Dili ikaw may magbuot buot nga muingon nga mo dapat buhaton sa balang spirito. Mo dili ikaw may magbuot buot kung mo ingon mo imong buhaton tungo ni mo oday sa balang spirito. Dili ang balang spirito mo ay mag mag magtudlo, maggiya, o maghatag sa ato aga home para makabarog. bakatino, makasulti nga mo ni atong buhaton. Okay? So ang 1 Corinthians 12 verse 11, ang essence niya na is as He wills. Now, abrita sa 2 Corinthians 3. Wala na may mutubag. So, uh, na to. Salamat sa ginoo sa mga nanubag. Na abrihan sa nato before kumubalik diara sa 1 Corinthians 12, 2 Corinthians 3. Ako sa abrihan, Gabay lang ni Kay para Musunod din ta kay last uh, I think Ang last na lang na akong hisgutan Part uh, About prophecy <clears throat> Tama mo to? Wala na ako na Nasumpay ang prophecy unya ang Gift that sees Yun Gift that sees na lang po 2 Corinthians, 2 Corinthians 3 verse 16 Okay 2 Corinthians 3 verse 16 morning naging Nevertheless When one turns to the Lord The veil is taken away Now, this is, talk, it talks about uh, the eyes of our understanding. Ang mata nato sa pagtanaw sa pulong sa ginoo pagtanaw sa sa mga butang nga langit noon. Now, giingon diri sa verse Corinthians, uh, 2 Corinthians 3 verse 16, nevertheless, when one turns, when we accept acknowledge Christ Jesus, the veil is taken away. Pagka verse 17 ingon dayon, now the Lord is a spirit Interesting igsoon kay gisumpay ang 16 17 ug ang 16 naghisgot about there is a veil nga moy nakapababag or now moy nag nag nag, naghatag sa tuag babag para dili na tumakit ang mga espirituhan butang. Kay pagka verse 17 niingon now the Lord is a spirit. The Lord is a spirit and where the spirit of the Lord there is freedom. Now klaro ho na ko igsoon nagsumpay ang 16 316 ug 317. 16 17. And it connects about there are there is a veil nga mo'y nagbabag sa atong nga usahay dili nato makita nung busin nati kung unsay gusto isulti ang ginoo pinaagi sa spiritual nga bahin or sa spiritual nga area or spiritual nga bahin kaya we need to understand o gusto lang ko i-clarify kailangan po nato masabtan when the veil is taken away we can easily see the spiritual things okay ang Romans 12, naghisgot o nagtudlo sa tuwa, there is therefore now no condemnation to those who walk in the spirit, not in the flesh. Condemnation can be felt, igsoon, not by flesh, but can be felt in the spirit. But the result of those condemnation is physical. Mo dalira magkasakit o dalira magkaluya. Kaling verse, Balik ko na ko. Now the Lord is a spirit and where the spirit of the Lord is there is liberty. There is freedom. Pagka Pagka 18. Pag humana yana, pagka 18 ni jump Day tag 18, but we Ikaw ug ako, kitang tanan, but we all with but we with all uh with unveiled face beholding as in the mirror the glory of the Lord. Maglisid ninyo na. The glory of the Lord. The glory of the Lord. Isulat din nyo. Kay karon na pumuda ko nagibasa ko. The glory of the Lord are being transformed into the same image from glory to glory to glory. Nya, say sunod nga, say last nga sentence. Just I, just as by the Spirit of the Lord. Now, clarify po nako. Na Kaya para maklaro nato. Kaya ang ban siguro gihimo ni literal. Okay, ang resulta ni aning himaya sa Ginoo is literal. Last Sunday ta nga kung naa ang presensya sa Ginoo ka, ba natong presensya sa Ginoo, mugwapo ka, mugwapa ta, mahimutag maanyag sa tanan nga nakakita, nakadungog sa tuwa tungod sa himaya sa Ginoo. Handsome. Tungod sa presensya sa Ginoo tungod sa himaya sa Ginoo. That is the result of the glory of the Lord. But our progress or our growing, our leveling up, our pagtubo Magsugod, so where? good uh, where? In the spirit. Sama sa Ginoo, Spirit as the Lord uh, uh, just as that spirit as, just as by the spirit of the Lord. We grow from glory to glory to glory. Deli physically but spiritually. The more we see Christ, mirror his uh, mirror here is uh, ang pulong sa ginoo. The more tamam mino sa pulong sa ginoo. The more tamotoo sa pulong sa ginoo. The more tamabasa sa pulong sa ginoo. The more natu makitang si Kristo sa pulong sa ginoo. The more nato makita ng atong sarili. The sa mirror which is ang pulong sa ginoo. The more ta mo grow from glory to glory to glory. And people can notice it, okay? ma mapansin sa tanan nga nakakitag, mapansin sa tanan nga nakasinati sa tua, maka, maka makadungog sa tua, nga naay unique, nga naa sa imuha. And that is in the spirit. Ang himaya sa ginoo, magsugod sa spirituhan nga bahin. And it dili na mapugnan nga mugawas na sa tong physical nga bahin. Okay? So balik ko na ako. It is just by the Holy Spirit. We experience, masinati nato, maangko nato, madawat nato, ang himaya sa ginoo, in the spiritual realm. In the spirit. Kung mo ang balaang spirito, you will grow from glory to glory. Now, let's go back in First Corinthians 12. Verse 5. Dali na ako ni pagbasa. There are different of ministries, but the same spirit, uh, the same Lord. There are diversities of activities, but it is the same God who works all in all. But the manifestation of the spirit, manifestation of the spirit is given to each one For the profit of all. Okay? Please, remind us, in verse 7, manifestation of the Spirit. The gifts of the Holy Spirit are the manifestation of the Spirit. The manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Para for to For to one is given the word of wisdom through the Spirit. Uh, to another, the word of knowledge through the, through the same Spirit. To another, uh, faith by the same Spirit. Word of faith to another gifts of healing by the same spirit okay balik ko na ko ang kaning tulong gisulti mention is gifts that says mo ang gift nga moin magstorya gift nga moin nag ma experiencia, masinati natuna, na while madunga nato wanduga natuna na ngaay magstorya ta uh, or ikaw mismo kung magadvise ka or magtudlo ka or mutinduka ka sa tumangan while mag-share ka naay mga words si mong baba, nga mogawa sa bombaba ikaw mismo matingala nganong nigawas so si sa bombaba o gusto ka sa kay para magtake take note and those are the gifts of the holiest uh, those are the gift that uh, uh gift that says words of wisdom words of knowledge and words of faith Ang second nga uh, kwan, ang second nga uh, category is words that do, which is the categorized uh, gift of healings. Ako gi share last time, working of miracles. Second, yeah, uh, third is the gift or prophecy. Okay? Gift that do, prophecy. Na wala na kung nahisgutan ni last Sunday, pero akong ipadayon karon ang last nga part sa gift that do is prophecy. Let me ask you, Because nagagani na muntag, naghisgot eh, last Sunday mismo, naghisgot ko, ko about David. The moment that si David gianoint sa ginoo, let me ask you, gi si David sa ginoo, nga, siya na ang maoy king. And the Spirit of the Lord now is with David. Tungod kay gianoint anoint na siya. Pila pa katuig. Nga, before, gikan sa anointing, anoint, pag-anoint siya, pila pa ka years ang nilabay para mahimo siya gahari. Na may idea? Pila, pila? 12 years? Ah, memorize, ah, memorize. Kadungog siya si, si brother. Naminaw, naminaw. <laughs> si David, si David, uh, one of the, I mean, di man siya yung, yung one of the youngest, pero si, si Solomon man uh, uh ang, ang, youngest, pero si David is one of the youngest, dahilan siya sa mga 40 plus. Ang edad niya, nahimo siya gari. But before that, gi-anoint si David na sa around 18, 19 years old. Si David, nabantay pa siya sa kanila, o siya ang pinakamanghuran sa ilang mga ibag isuon. So the moment kay anoint siya ni dagan pag pila daghag mga katuigan dili non exact 20 years but naadara sa mga around 20 years uh, before siya na hari now the question is gi si David the first day or di edad siya 18 years old pero naabot pa og pila katuig before naabot sa actual nga moment na nga paghitabo now ako isulti ni eh, prophecy kung sa New Testament, ako na lang ng equal kay Basig Malibu, kay there is a difference about prophecy sa Old Testament ug the New Testament. Ang prophecy sa Old Testament, it is uh, a command. It is uh, uh, sa una pagkasulti na. Maoy sugo kung unsa isulti sa propeta, maoy buhaton. Pero in the New Testament, ang prophecy is guideline. It is a guideline. That doesn't mean gipropesiyahan ka mahitabo dayon na. Mao nay guide nimo padulong dito sa ugma. Pero that doesn't mean nga maabot dayon. Mudagan pa dag pila katuig. Pero ang prophecy maora ang na, nabutan siya sa gift that does because it will happen eventually. Masinati na and that is a gift. Masinati na nga moabot gid na. Okay? So, dinala na kay na ako na i, i, i palapad. Okay, balo naman ang human halos tanan. Balik ko na akong pagbasa. Uh, to the, uh, gift that does is uh, the gifts of healings by the same spirit. Verse, uh, verse 10. To another working of miracles, to another prophecy. Unya, dito ta sa katapusan. Gift that says. Gift that says, which is, balik ko na ako, nakategorize sa gift that see. Uh, gift that says, gift that does, and gift that sees. Sees, dating, last. Ang, ang katapusan ng category is gift that sees. Ang first uh, gift that sees is discerning of spirit. Sulat din niyo. Discerning of spirit. Unsa man ang discerning of spirit. May idea? Let me ask you this. Kita tanan na naman ang balaang spirito. The moment na imo ang si Kristo, na ang nimo ang balaang spirito. Now, you can discern. Dili ta ang uban magumingon nga judgmental kayo ta. Ila, ginang, ilan ang uban ila gidang ila nang nga ginatwist nila ang kanang -ang mga words, judgmental lagi daw kita kay aton nang gisulti or aton ako aton nang gi-mention. Now, So tiyan ka, ang ang discerning of gift of discerning of spirits, uh, uh, discerning of spirit, you can judge, but not the person. You can judge the spirit. First John, I uh, forget, to first John four, first John, first John uh, five, you uh, first John three. Nak mo kaya nato mo judge sa spirit by what? By discerning those kinds of spirit. Mahibaw ani mo tungod sa atong balaang espiritu, mahibaw ani kung unsang klase ng espiritu na asayaha. Kay ikaw mismo mag, kung, dili, pa, kung dili mo isag espiritu or lahi ang yang klase ng espiritu, ikaw mismo di ganahan magtapad-tapad magdikit-dikit or magsabay-sabay. I don't know I don't know about sa inyo ha. Ang nakasinati ba mo ni ana? You can discern this kind of spirit. Pagsulod pa lang nimo sa room, murag lahi ang feeling. Murag na, murag something. And that is discerning of spirit. And that is a gift. Nabalik ko na ko. It is the Holy Spirit. And He gives gifts as He wills. As He wills. Iklaro ko na ito na. Kaya ang uban mo ngayon nga, na-feel yun na ako nga ikaw, ingana. Na-discern na ako nga ikaw. Na-dili sa tanang panahon nga, Ika, mo na imo hang ma mafeel kay nagdepende na kung unsay gusto sa balang spirito nga imo ihang ipabuhat sa imo ha or ihang ipa, ihatag sa imo nga nga action. Okay? Kita na involved kita sa worship team. Na yung mga moment nga siguro gusto ka paundangon sa Ginoo kay tungod gusto pa niya pabasahon ka sa pulong sa Ginoo. Or siguro na yung mga panahon nga uh, gusto niya is usbon ang kanta. And those are you, you need to have the discerning spirit and that is the gift We need to have the discerning spirit in order for us to hear what the Holy Spirit says, at the same time to see what is the kind of spirit that we kailangan to atubangon. and that is the gift, that is the gift of this, uh, the says. Okay? Discerning, uh, sees. The, the, the sees, the discerning spirit. Different kinds of tongues. Now, ay lang ninyo iisa, pero ipanguta na lang ako sa inyo ha, kinsa may makastorya o makabensyo na o speaking in tongues. Ang kaning different kinds of tongues, these are speaking in tongues. Mustorya ka, I mean, must speak in tongues ta, o na ay mga makadungog na feel nila, ang imuhang istorya is pariha sa ilahang language, pariha sa ilahang kultura. Mo gani sa Book of Acts, the moment gina field sila, the moment gina field ang upper room sa balang spirito, nag speak in tongues sila. Og ang tanan nga na mina o, nakadungog sila ha, nakadungog wala, hula. Ako aman sinultian, ako aman language, ako aman kultura ng ilang gisulti, ilang dimension. Because those are different kinds of tongues. These are the words of angels. Different kinds of tongues. Kung storya gani ang angel, kung munao ang angel, o niya, makipag sa imuha, ang iyang istorya sa imuha, dili hinapon, dili koreano, kung pilipino po. Kay tungod, mo na ang different kinds of tongues. And thank God for that. Then last, interpretation of tongues. Now, Uh, interpretation of tongues, gusto na ako po i-clarify okay, para po ma masabtan sa uban o ato nang ginabalik-balik o ginasulti na ako. That doesn't mean nga niingon ang balang spiritu si Muha nga mauni ang isulti. That doesn't mean para na sa uban. Most of the time is para na sa atua, personally. Balik ko na ako. Ang interpretation of tongues is while you are speaking in tongues, there are... Uh, si pagtawag ana? Naay mga giimplant, naay mga ginahatag sa imuha while nag speak in tongues ka, naay ginahatag or ginaimplant sa imuha ng mga words. Ano, pinad pinadayag. O, isa na, pahayag. Padayag. gipadayag sa imuha. While nag speak in tongues ka, naay, naay ipadayag sa ginuho sa imuha. Nga, matingala lang ka, wala mo ko nagunahuna ni Ani or wala mo ko idea nga ing Ani ang nahitabo or ingani ang sitwasyon niya. Pero while you are Uh, while you are uh, speaking in tongues, ang, ang, ang balaang spirito mo ay maghatag sa mong gift to interpret what you are speaking. I don't know sa inyo ha, kung nakaranas na ba mo nga na panahon nga wala mo nakatulog. Magabi eh. Kay gusto sa gino'o mag-speak in tongues lang mo. <laughs> karanas mo mo na? Di mo, di mo mag... Wala, ko, wala, ano, wala pa ko kasarana, karanas na. na. Kung, kung, field feel ka sa Balangang ba Espiritu, especially na involves sa worship team, tungod kayo ang, ang, uh, sensitibo man good ang worship team. Ang uban, maghunahuna, ang mas sensitibo daw sila. Wala sila, wala sila nagadaig-daig. Wala sila nagsiba nag sa ginoo. Uh, na, mas, sensitive, mas sensitibo ang, ang involved sa worship team kay tungod always, uh, always ta naasa presensya sa Ginoo always na nagalinger sa presensya sa Ginoo now when you are speaking in tongues or naay mga panahon nga dili ka patulogon sa Ginoo kay para lang ka para lang maka speak in tongues ka or para gusto ni gusto sa Ginoo nga mo og speaking in tongues matingala na lang ka nga naay mga moment or naay mga panghitabo nga wala nimo nahibaw-an pero isulti sa balaang espiritu si mong kasing-kasing ay -kasing, nang nahitabo sample Thank God, wala na una. Na, na, na uh, siguro sa una, pero karon wala na. Nay eh, panahon nga gipukaw ko sa Ginoo nga ina na ko speak in tongues maski unsa man ako balibag kanang tulog dili ko katulog <coughs> speak in tongues nang so speak in tongues pila ka minuto sobra ba ang ra siya bahanda diri mga didagan siguro mga 15 siguro 15 20 minutes speak in tongues nang hinuktok lang speak in tongues nya natingala ko ni kalit lag sulod sa kuwa nga uy si brother kay baluka buntis ang iyahang uyab. Alah, ano nga abot na sa puntong ina <laughs> na, Huwag mo ko yung idea. Ang record na ito, no? Hindi na ko yung pangalan. <laughs> si brother, nag-speak in tongues. Why well, nag-speak in tongues lang ka? Na ay interpretation sa imong kasing-kasing na i-mention sa balaang spirito. Huwag kayo idea nga mauna yung nahitabo. Wala sila ni Ingon, wala sila nagpahibalo, pero nakahibalo ka tungkol kikinan ka sa balaang spirito, pinaagi sa interpretation of tongues. Now, that is personal. Balik ko na ako, that is personal. While you are speaking in tongues, i-interpret sa balang spirito, kung unsay iyang gisulti, o kung unsay iyang mga nakita. Balik ko na ko, that is the gift that sees, ka na makitaan. Now, outward pod, because that is personal, in the corporate settings, while nag-speak in tongues, kani, komo ni sa tua. While nag-speak in tongues ta, hallelujah, sura ba yara laranan niyo? Karoon, ni pos ka jot unya tau tao dai ni ingon mga anak mga anak nana mga nana mga anak mga anak mga anak and that is corporate settings now i'm not saying kay usahay man gud na himo na nig na himo na negative kay tungod mo magud pud ingon mga anak ko paminaw kamo mga anak mga sinugdanan sa words balik ko nako na ay mga moment nga para sa church ang interpretation of tongues. Pero most of the time, first things first, kailangan na, hindi mo ma-discern na para na, ang uban na, na nga words is para sa atua, personally. Now, after that, if you speak in tongues, naailain nga ihatag ang gift, naailain hatag bala ang spirito, na maoy mag-interpret sa unsay mo hanggi speak in tongues. Wali ko na ako, naailain mag-interpret, ang ang spirito mismo maoy mag-initiate ma, mag, mag, mag nga maghatag og gift kao ba nang gudihapon or siguro dili kao ba nato nga while magsulti while mag speak in tongues ka na ay mag interpret kung unsay mo hangi speak in tongues do you know why do, do kay bala ba mo ngano nganong nganong ngano na ay ngana because ang gingo nato sa verse uh, verse 5 verse 5 ug verse 6 niya ni eh, it is for the profit of all Si Apostle Paul, I forgot what verse 18 sa Ephesians, I say we have Corinthians, niya na what's the use of speaking in tongues kung dili ganin na masabtan? Ang speaking in tongues is the words, I think verse, chapter 14 ni ani, 1 Corinthians chapter 14. Mahimog walay bili ang prophecy or ang speaking in tongues kung walay mag-interpret sa, sa, sa speaking in tongues. Kailangan na ang interpretation na. And most of the time, it is interpreted by another person. If ever, kung kana nga, ka nga word is for the church, for the body of Christ. Okay? ko na ako. If kana nga word nga gusto isulti sa ginoo, is for the body of Christ. Pero kung dili na for the body of Christ, para na sa mahang personal. Or you don't need, most of the time, you don't need the interpretation of other people for what God is saying to you. You just need the confirmation of other people for you to establish what you hear from God. Isulat ninyo to kay para giganto sa Ginoo. ko na ako. Kung para na sa satanan, e eh, mo interpret ana ang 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 laing tao para ma-interpret o para masabtan sa satanan. Ang unsay gusto, unsay unsay gusto ipasulti, i-mention, itudlo sa Ginoo sa kadaghanan. Pero kung para lang na sa imuha, You don't need the interpretation of other people for what God is saying to you. You just need the confirmation of other people. Possibly ang imong pastor, possibly ang pulong si Ginoo, possibly si Kuya. Uh, musulti si mo uh, I think uh, uh, na, na feel or na, na sense na ako, na discern na ako nga magpastor ka uh, anami. So yun na nga mga kuan. Words, words of knowledge, words of wisdom. <laughs> Words of knowledge. Words of... So, kanang nga nga mga, kanang, kung dili to para sa iyaha, or kung wala to giingon sa ginoo sa iyaha, dili to para sa iyaha. Kaya ang first nga isulti, sa... ang first nga sultian sa balangang spirito is ikaw mismo. Naman sa ibang balangang spirito. Kailangan ng... kailangan ng confirmation para ma-establish kung unsay imuhang nadunggan sa balang spirito. O mahimo na lang mahimo og ma-establish na pinaagi sa confirmation ni pastor or sa laing tao, confirmation sa pulong sa gino, while nagwali ko, ma-confirm sa, sa imong kasing-kasing, hala, parang yun na sa kuwa. gipadungog dungog yun sa gino, nga kailangan na yun ko magpastor. Kaya ang wali ni pastor, parang yun to sa kuwa, nga paadtoon yun ko, asa ko Palawan, China, China or North Korea. Wow. Yeah. so balik ko na ako ha. These are the words that cease. Makitan. Interpretation of, uh, uh, so discerning of spirits. Second is, uh, different kinds of tongues. Uh, third is, interpretation of tongues. Okay? So, ko na ko, kaninga gifts is the categorized to gift that, uh, gift that says, mention, give that do which is those miracles and give that cease ay mga butang nga makit-an nato nga dili makit-an sa uban so lying word is sensitibo ta sa balaang espirito kinumdum okay, mo sa tong mga kauban before nga mo ingon langa ha, lakinsan ng na ang adakong atao dira sa likudya sensitibo siya sa balaang, dili nung balaang spirito to sensitibo siya sa espirituhanon nga bahin mo naka nang naka-mention siya kun sana niya ikaw pod hello pa mo makit-an. Uh, so, ako ba sabot is, naay, naay mga, mga, mga persona uh, sensitibo sa, uh, sa spirito. And my prayer is sensitibo ta sa balaang spirito. Now, abrihi balik ba? Ato ta sa John. Last na lang ni nga akong hisgutan, pero, I know, di, but di na ako hisgutan, pero gusto lang ako i-open eh. John 14, verse 17. Uh, let's, go, let's start in verse 16. Ako na nung mention team na to sa atong sa tong hisgutan. Ang balik ko na akong ingon, I will pray the Father, And he will give you another helper that he may abide with you forever. Verse 17, the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and he is in you. Okay? Ang dwells with you, it talks about or ang product, when the Holy Spirit dwells with us, with us. Uh, I think sa Luke, I, I forgot. Uh, the Spirit of the Lord niyanas si Jesus. While nagbasa siya sa, sa Torah, the Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me to preach the gospel, to set liberty to do, uh, to heal the brokenhearted, to give sight to those who are blinded, to set liberty to those who are captives. Ang word first ng word giingon dira is The Spirit of the Lord is upon, not in me. Kundili, upon me. for he dwells with me that is upon me. Og product ni Anna is the gift of the Holy Spirit. The reason why we can heal the brokenhearted, the reason why you can uh, give sight to those who are blinded, the reason why you can set free those who are captives, liberty to those who are captives, tungud kai. the gift of the Holy Spirit is working with you. Okay? Na ay mga tao usahay din nga mutindog nga even though kahibalo ka nga why ayo ang ilang batasan, why ayo ang ilang personal nga kinabuhi, pero matingala ka nga ang ang ang, ang kaayuhan mulihok gyapon. Naagyapoy lihok ang balang spirito. Naagyapoy maayo, naagyapoy mga milagro, naagyapoy mausap ang kinabuhi. Pinaagi sa mga tao nga kahibalo ka nga personally dili man ni nam kabit na binuang man ni ang rason niya na tungod kay ang gift of the holy spirit is not for dili pa dili di siya pa dili para sa si iyaha kun dili para sa profit of all okay then ang next niya na for he dwells with uh, dwells with you then he will be in you so ang product balik ko na ko ang product sa product ang result sa he dwells with you is the gift of the holy spirit o ang products ha, He dwells in you. Sa sulod na is the fruits of the Holy Spirit. So later, next time, isa ko na lang na ako na, isa lang na ka, ako lang nang, yan na, Kaya para masabtan po na to, gamay, unsa ang, the fruits of the Holy Spirit. And it talks about the character. Nangyayin mo ang katapad, batasan ni mo. Batasan ni mo. Bakarang batasan mo. Kung naambala ang spirito sa ha, os dausab na mga batasan. Dili na kahambugiro. Dili na dako imong ulo. Dili na ka magbuot-buot. Anong batasan nimo Okay, manindog ta. 728. Salamat sa Ginoo niya nang oras. So, na may mga notes, no? Balik ko na ako. Uh... Please, uh, I will, siguro, there, na time nga mag-create ko uh, telegram group page. Kaya para po maka, makapangayo po ko sa inyo mga notes, kinay mga butang giingon ng balaang spirito, nga kamo rin nagsulat, nga ako wala, wala, wala ko kasulat, nagsulti ko, atong, i, atong, atong itapan mga notes, kaya para po daan po ko yung notes na uh, gigan sa inyo ha. Okay? Piyong nato itong mga mata niya, let's pray. Amahan, salamat kayo sa imuhang pagkamaayo. Nagpasalamat kami ng karong gabi una. Nakatoon kami o mga maayo po ng mga nindot, mga bago mga butang, gikan Lord si imuhang pulong. Kaya karong gabi una, kay balo kami nga ang katuwa mong mga nadunggan, mahimo tog incorruptible seed nga maoy matanom sa kasing-kasing namo. O mahimo po to Lord Jesus nga kap, uh, among kagunitan, among ang uh, makuptan sa panahon nga mga uyog-uyog, sa panahon nga walay ayong kahimtang, among magunitan, Lord Jesus ug imong among tudluan. ikaw Lord amo mag, uh, maghatag as you wills Ang ang gift Lord God mo maghatag Lord Jesus ibig mean, um, gift din mo Lord mo mag, uh, mag magtabang sa mo para makalihok lihok para makapamuhat, Lord Jesus kung unsa ipabuhat din mo sa bawat isa kanamo kaya salamat sa pangamay Lord in the name of Jesus we pray amen and amen pagpaka natong Ginoo Exon